Dok. Magpakonsulta unta ko, Dok. Uy, kagwapa, kasiksi. Why problema, miss? Hubua ang imong sinina, panty, ug bra, unya higda diri sa lamisa, kay check-upon tika. Ay dili man ako, Dok. Ang ako mang lola. Mo ba? Good morning, Doc. Ako ay magpakonsulta, Doc. Good morning po, Lula. Lingkod din sa siya, kaya atong check-upon ang imong likod. Ay, dili ra ba ko maghubo sa akong sinina, panty ug bra, Doc? Akong giingon, lingkod ra lagi sa siya. Kasabot?